ni gamit si Kristo o pasumbingay aron paghulagway nga ang langit di ay pwedeng paliton, nga di ay presyo ang langit. Pila may presyos langit? Wa mo kibaw? Gibutang diri. Ang presyo sa langit mao di ay ang halin sa tanan natong katigayunan. Kung atong ibaligya ang tanan, mao na siya'y atong ipalit og langit. Kamo, ganahan mong mupalit og langit? Dinhi sa atong parokya, ang atong ibaligya nga langit pinaagi og slat. Mao na siya. Nya, kung mupalit kag usa ka slat, makatag-iya na kag langit. Mao nang inunta ang mupalit malangit. Nya, zaman nakapalit na mo. Very good. Pwede na mo mga matay. nganong si Kristo ni gamit man ini kay ang kanimanggong pasumbingay mga buluhaton or mga butang ni kalibutan nga usual na tong ginahimo pero gibutangan og langit non nga kahulugan sama pananglit sa pagpalit aning bahandi nga ang langit di ay dili sayon pangitaon. Ya once makakaplag ka niini murag dili sad ikabaylo ang tanan nimong bahandi, mawagtangan og bili ang tanan nga kalibutanon nga bahandi ikumparar sa bili sa langit. Ang value sa langit, ang kalipay nga atong bation nga langit non, layo ra kaayo ning kalipay nga kalibutanon. Pwede ra gid na biyaan tanan. Nang ato mga santos namiya na sila sa tanan sama ni Venerable Chupilo Kamumot, ni biya siya sa tanan. Nya sa ato sang pagpamaligyag slats, kutob sa nipalit wa sa gyud mahikawi sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Dili lang grasya, kanang grasya nipalit ko pa dir, nilambo akong negosyo, nipalit ko pa dir, nagmalinawon ko. Dili lang na ingon ana, kana gyung gitawag og pagkasuod natos Ginoo kay magpadayon gid na siya. Nganong masuod man tas Ginoo tungod kay ang atong gamitan sa atong kwarta mao ang kalihukan sa Ginoo. Unang pasalamat nga as of yesterday ang atong halin niabot na og 6,132 slots. Napaginahibilin nga 868 ka slots. Taman, tiwason tanan nigpalit. Tiwason tani hangtod mahurot. So karon man tato ang last day, ato na lang ning i-extend kutob 31. Katapusan aning buwana aron makumpleto gyud. Nya atong tan-awon kung mahurot ba ni kay dili man sad ni diha-diha dayon nato marimit. Nakarimit na ta dito kay ang halin nato dinhi niabot naman og 5,320. Naka-remit na tangadto sa atong mga madre o 4,000 ka slots. So napay mga 1,300 kapin ka slots. Ato lang ning suwayan og madaban ni nato karon. So muna nindot kayo no. Lipay kayo ani ang community sa DST, Daughters of Saint Teresa, nga mao ang congregation sa mga religious sisters founded by Bishop Chupilo Kamumot. Nindot kayo ni kay nakaparelax ni ilang kasing-kasing karon, ang kabisi nila karon dili na apil ang kahingawa kay nana may budget. Ug mao ni ang kalipay nga Dios nun. Kana bitang
dili ta mapuwersa, dili ta ma-stress. Kay kani manggong kalipay sa kalibutan, makapastress. No. Makapastress gyud ang kalipay sa kalibutan. Pananglitan, gusto ka nga malipay kay dako na kay kagbalay. Inig tukod nimo sa imong balay, sa pagtukod palang daan, stress na ka, magsige kag yaw-yaw, ang kanang naang mga tao nga imong gipangsuhulan, nga tapulan sa danguban, nya dili maigo sa imong gusto, yaw-yaw na ka. Kay kuan manggod, kita manggod maoy nagnitag kalipay ba, kalibutanon. Bisan gani kanang kalipay nga magminyo, lipay man gid nang minyo, kanang inig minyo ba, pero inig humagminyo di na wanay kalipay tingali kayo, no? Pero kanang yung inig minyo, lipay man kay na kay kasal ana, pero makapastress oy daghan kay kung gipang interview nga kanang hapit ng ilang kasal, sus kuan gyud kay sila kanang preoccupied kaayo, sus pa daghan pa kay andamonon, unsa may andamonon nga igo ra man ta mag-celebrate dinhi. Mao ra man na, ay sus, mao di ay kay malipay gid sila nga ang mga tao makakaon, ang mga tao mudaig, nga malipay sila magtan-aw, sila mga naong nga gwapo o gwapa gyud, ang ilang gisulob special gyud. Mao nay makapastress kay ang kalipay ba kitay gahimo. Pero ang Ginoo mo'y atong palipayon, relax kay tas tanan. Mo nang baligya tagslat, usahay watay halin, usahay nay halin, lipay lang. O masipog sanay, o mga matay sa taugma, dado na natong slat nga to, anang relax ba? Naiuban, malipay kay moadtog laing nasod. Nya igadto na sad, ma-stress na sad sa biyahe, sa igabot dito, nya unsa na sa mga buluhaton, ma-stress na sad, nya magsige na sa hunahuna sa ni adinhing nahibilin. So sila ka dito kalayo ra ba nako diri. Nganong ni anha sa kaslayo? Tuga-tuga kag anha nya magsige kag hunahuna diri. Kalinti na lang kay posible man sad di nakakabalik diri. Muna sa unang pagbasa si Propeta Jeremias nagmahay sa Ginoo, na-stress na siya. Siya wa na balay katapusan kining akong kasakit. Kana siya ba? Pero doon na di siya dako kayong sayop, ni palayo siya sa Ginoo, iyang gibuhat ang iyang mga obligasyon sa iyang kaugalingong kapasidad. Muna ingong Ginoo, balik na ako. Kung mobalik lang ka na ako, himuo na sa tikang gamhanan. Balik na ako, kay himuo na sa tikang propeta. Kanang mga tao nga ingon ka, wa na'y mutuon nimo, gasigi na lag panghimaraot, gasigi na lag bugal-bugal nimo, mubalik ra na nimo. Basta nga rin ako. Nindota, no? Ano bang asawa ka, magsikag yaw-yaw nga, mauna lang gini akong bana, wa na gini katapusan ng iyang bisyo, yung Ginoo, nga rin lang nako. Iyampo, di ba ugma, patay na na. Di ba? Ya, okay ra na ninyo. Ayaw sa Lord, simba ko sa intan. Di man day ka gustong mamatay, di. Dawatan na lang ng iyang bisyo. O gusto ka, atong patyon. Relax na ka. Nasa iuban, maingon, kana Lord, patya. Ang Ginoo, dugay na nung kaya na mamatay. Nga nung dugay man sad mamatay, Lord. Kay wap aman ka ma-relax. Kunya na lang na nato patyon, o relax na ka. Kay makasaha sa kana. Muna sa atong pagpaningkamot nga kita maoy mohimog kalipay, dili pangitaa ang kalipay. Asa man dinhi sa simbahan. Diha sa atong relasyon sa Ginoo. Sundo nato ang kinaiya sa mga santos, sama ni San Vicente Ferrer o ni Mama Mary, San Jose, kani sila si Bishop Chupilo Kamumot, Mother Teresa of Calcutta o uban pa nga wa bitaw maghago nga sila gyud mo'y mohimo sa ilang kinabuhi nga nindot kung dili gipauyon nila sa kabubuton sa Ginoo. Unang kana bitang magpa-counseling nako niya kasagaran anak managhilak man bugat kay mga naong dali ra jud kayo
diagnose hain gagikan ang ilang sakit na aragyod nagikan sa pagkalayo nilag relasyon sa Ginoo. Inig pangutana pa lang nako, magrosaryo mo kada gabi wa na pader. O kada adlaw, wa na pader busy kayo. Musimba gyud mo kada Domingo. Usahay ra pader kay saon man gyud. Mao na gyud mo nay unang rason, ikaduha. Ana ganing ang mga sugo sa Ginoo. Nako ganahan kamo tuman anang sugo sa Ginoo nga moingon higugmay mong kaaway. Duko dayon. Di ganahan. Mao na patay ka diha. Inig-ingon ako higugmay mong kaaway kinsa maroy kaaway nimo. Akong bana pader higugmaa. Di ba ugma magngisi na ka. Simple ra kayo. Tumana ang sugo sa Ginoo. Mo na ingong Ginoo balik nga rin ako, Jeremias, igbalik nimo kaila gyud kag unsa di ko kagamhanan. Awta na dinhi sa atong parokya kaning atong mga nagian sa dinhing mga problema, relasyon, problema sa atong mga finances, ana. Ang ako anang dangpanan ang Ginoo ra gyud. Nya mulamdag ra pud siya. Di lang gyud ko ma-stress. Nighigda nako, wa ginay 3 minutos, hagok na gyud ko ana. Anto na ikabuntag, igmata, oy, wap ni halin ang slat. Baligya na sa dana. Ano man di ay? Ingon sang uban, astag di mahurot pa din nun. Ako, sa ilabot na kong mamatay na ko karong gabi Basta sige lang kong baligya. Kaya nga naman, ang Ginoo man ani mo ay nagbuot, di man ako, iya man yung project, iya man yung event, nya nga nung mag-uol man ko nga iya raman sa nang palampuson ang tanan. Hingkaw niya pa din na lang tamulihok. Kaya Ginoo man kay mo palampos, dili. Gusto siyang mahimutan niyang partners. Matod pa ni San Luis Maria sa Montfort sa akong pagka-Legion of Mary ba. Sa Legion of Mary, giingon diha ang partnership kuno sa Ginoo og sa mahal nga Birhen Maria ang kapital, murag partnership bas negosyo, ang kapital kuno sa Ginoo nga gihatag ngadto ni Maria 99%. Ang kang Maria nga kapital 1%. Nya unsa may iyang 1% ni Maria? Ang pag-ingon ra gyud yes, ang iyang fiat. Matuman din ni kanako, sumala sa imong pulong. Ni soda yon ang 99%. Pero wa pa kuno tong 1%, tabla rasag way nahitabo. Kakuha mo? Amo na ma-relax gyud ta kay nga naman inig pangayo sa Ginoo nato sa atong share sa maong event nga dako kaayo sama aning Thanksgiving sa mas pagtukod sa kapilinya kaning pag-renovate nato dinhi sa atong simbahan, pamalit aning mga yuta, mutukod patag kumbinto sa Ginoo man nya 1% try ato ani unsa man ang pag-ingon ra yung yes. Igingon sa Ginoo palit mog slot. Yes, pila ra may pagkuot gud palit, di ba? Pero imo ginang kwintahon, siging baligya kapila na ko nakapalit, wa na lang ni hunong ning ni ang project ni Father, wa na lang gini hunong ni mga event sa kuan na mapariha gitang Jeremias nga niingon wa na lang gini katapusan akong kasakit Lord. Ang Ginoo sige mo kag reklamo diha ni palit pa lang ka, ning yes pa lang ka, wa na luag na kay na. Ana bitang diha sa kabana nga lami na kuno kay kulatahon iyang asawa kay dudahan gid siya bisag wa siya nagbuhat, may pakunog iyang buhaton na lang ang pagpangabit. Nako ayaw ana kay kanang asawa bisag wa ko kasuway ana ko kasuway pero kanang asawa mududa gid na. Okay, kamo na sila mga buangon man na, pero mahimo na silang nindot basta imong dawaton nga ikaw bana sa imong asawa. Dawata nga bana ka haron inigyaw-yaw magsige jud kag ingon akong asawa, ako ning asawa gayaw-yaw pero ako gining asawa. Ana sige hilag sulti
Nya dawata gyud nga imo ng asawa ay na pagsigingon mausab unta ni siya, di na unta ni magyaw-yaw, di na unta ni magsigi kasuko. Ayaw ana, dawata gyud nga imong asawa. Nya iyang giswayan og dawat na wa kuno kaabot og 2 ka oras oy nahilom. Ano bang magsige na lang kuno kag hunahuna ba nako siya ngano man to pader nga na-relax naman hantod karon relax naman kay mi muyaw-yaw ka diot nya mawagtang na yun di pres una nga murag yung kayo yung maayo ba nako ang imong kasing-kasing gitugyan naman nimo sa Ginoo ang iya sang kasing-kasing gihupay sa tos Ginoo mo na gitawag og heart to heart love affair di ba? Mo na among heart to heart love affair sa mga madre. Heart to heart ba? Di mi mag-away, mag-uban mi sa pagluwas sa katawhan, pinaagis among mga sakripisyo. Mo na pag-anhi din his mga taga-deiste, mga madre sa Daughters of Saint Teresa, doon na dayon mi heart to heart cooperation. Mo na karon na maligya sila dito, ang ilang halin 812, ang ato din hing halin 5,320. Nga magkwentahay day mi. Nagamay ra kayo ng inyong halinda. Ako diri dako. Di oy, nama may banding. Okay, pulos gumi naas Ginoo. Di gaan kayong kinabuhi. Di ba? Buhata sa na ninyo. Pag heart to heart sad mo sa inyong silingan. Ana, sharing tag agianan day. Taga ekog 0.5 meters. Nya, tagaan sa tikag 0.5. Pila naman inyong agianan? 1 meter na. Di gaan. Pero ngayon ka, ikihatag di agianan. Buang ka diha, ako gauna didi. Nga ikay ni abutan, ikihatag di agianan. Ana, dili. Mingon sa na siya na, mayroon tag mamatay ka ng buanga kaya. Kada nyo kita, sige lang yun mo. Daw ka, hangul ka giyutan. Ilubong ka diha yuta, buanga ka. Inana ang mahitabo, nagsilingan, pero maghinatagay. Simple ra kayo. Dali kitang malipay, di ba? Nga mingon di mong silingan day na igo man kus bagyo ang imo diha nasalipdan mas akong balay ang nawagtan nako atop ang imo wa may nawa tabangi ko gamay ani akong atop day sa sige ako lay angkon anang katunga sa imong atupanan di ba katunga na lay iya pastang nindutan ninyo og relasyon di ba oy musangko pa manggid diri pare kay mangayo gyud atop pasiminto pa ang silingan day ninyo sa sus pader wa gyud na dako lagi nagbalay day ninyo silingan o man na maunsay sa sus pader daw kay tanan nako na nakasilingan day kagyawa way gugma mo na siya nindog na ta